Kabayo dari guys oh. Napoy kawaw dari guys oh. Mga una da ito. Karon kay human naman migkaon lingkod-lingkod sa mi dari. Tanawa guys, kusog kay ang ulan. Guys, may odto sa tanan. Kanang moadto dai kog bungtod karon kay didto ko man ni odto kay kanang laay kay sa balay ba nindot sa bungtod kay hangin-hangin didto ko magkaon. Tana. Grabe kainit sa panahon. Pasaka ko karon sa bungtod. Silid kayo. Silid kayo sa bungtod taon-taon. Wala sa mga problema. Naday daghang mais diri o hapit na nagko. Mahulay sa tagamay. Kay perting hangaka. Grabe ka. Wow, oh, wow kay ang view diri oh. Ito na. Dahil kayong lubi din gagmay pa oh. Wala pa kayong dagko ba? Uy, naitais sa kabaw, abaka. Kuan ba na siya kanang may pangalan anang abuno. Abuno na siya. Minduti ang palibot diri oh. Tagamay kay perting hangaka. Kabayo dari guys oh. Unik. Musakay niya ko anak pohon kung kabalo na ko musakay. Mahadlok pa man ko eh. Napoy kawaw dari guys oh. Karon na nami diri. Musaka pag yun may gamay kay nindot yun dito sa bungtod-bungtod jud kay ba magkaon. Mura na jud diri glasang ba kay daghan kay langgam. Sige, musaka sa ta. Tara. Guys, nanay jud mi diri sa ibabaw kaayo. Pero mupahulay sa tagamay usa ta mo kaon kay hangak pa kaayo. Igo-igo jud gutom-gutom na. Parang mga kahoy. Nindot jud diri perting mingawa langgam ra jud madungog nimo. Naapoy radyo dito sa ubos nga nadungog pero layo ra kay to. Na may balay dito sa ubos. Darakan un itlog. Mga una da ito akong sudan kanang itlog dayon kanang kamunggay nga
naisubak nga pinirito o naituyo o kanang mangga. Ako asa ning panitan kay mukaon na ta. Mga onditan ninyo guys. Lami kay ring itlog, maura jud akong paborito. Madali basta kuan. Kulay laing masudan. Kay lisod kay sa bukid ba. Nay mga unta. Ayan, sa bawan, nay subak nga piniritong isda. Dali na, mga una ta guys. Ay, butangan pa na datong tuyo para lami-lami jud ba. Mm. Lamig kayo guys. Lamig kayo. Gutom-gutom na jud bag sinaka sa bungtod. Lamig kayo. Nindot ka diri kanan ba kayo? Limpyo kayo. Hangin. Hangin ka ang lugar. Magpanit pag kurog mangga pag human ano. Lamig ka siyang itlog, lamig native ba. Dari daghan pong tanom ng mga balanghoy o kaning kuan kamunggay o. Ano na yung mga kalabasa. Lamig kayo guys. Mamungot ta sa kuan pagkaon kay hangat ay sinaka. Ano dahil among kamunggay na adin sa luyot pag nasagol. Nga piniritong isda. Pod ang atong panitan kay mukhaon tagmangga. Lami kay yellow na guys oh. Then saglag kuan ba kanang suka o ay suka kanang tuyo o asukar. Nami na kay siya nga pagkamangga o yellow kayo. Super crunchy.
Mangga nga kuha ni siya. Carabao. Sang hugasan. Kaya haron okay kayo. Dayon atong hiwa-hiwaon. Nagtubod akong laway. Naghiwa. Tangan na. Butangan na to siya og tuyo. Dayon asukar. Dayon mga unta. Ini siya. Namit tayo. Aslong nga tamis. Ay, unsam ni naglupad-lupad. Aslom siya pero madala ra kay namay kuan. Nay asukar. Tingog-tingog ang mga langgam dito ba? Lumay. Dalo kayo basta mangga ba? Bahalag aslom.
Di ara nahuman na dyan migkaon. Busog kay ko ba? Kaung taon-taon magpahanit na putag mangga kay lami ang mangga kaunon basaglag kuan kanang tuyo o asukar. Anak kalalong among bisaka taas kayo. Karon kay human naman migkaon lingkod-lingkod sa mi diri kay magpahangin. Busog much. Grabe ka busog. Tanawa guys, kusog kay ang ulan. Grabe jud ka kusog.